pagi sa tawo, bisan kini napuno sa kalisdanan, mga kraiyang problema o kasulayan magian. Apan kini ang atong instrumento, aron kita sa Dios magkinabuhi ug siya ang atong makauban. Mga grasyang gihatag nato, apil ang kaluwasan ug kaugmaong gipangita aron siya mabatunan. Kalipay ug himaya, siya ra ang mag-uban. Bisan may utlanan ang kinabuhi karong nabatunan, pero kita wala gipasagdan, kay gihatagan kita og lahing kinabuhing huway utlanan. Lawas ang mamatay man, pero ang kalipay magpabilin man. Maghari ang kaluwasan ug ang kinabuhing dayon sa pika sa atong mabatunan.